Hi, may buntag. Okay, humanaglaba, humanasag hay-hay ang ato ang para live soon. Mga polo shirt sa kinsay mga ganahan ani. Diara. Oh, natay original nga Burberry, oh, 'di ba? Original yarn. Natay daghan H&M nga brand. Nay uban nga brandless per Korea siya ang uban ha. Oh, yarn nay Kappa. Ang uban lagi niya guys, na mga discoloration ng uban pero ato lang siya ihatag sa barato na tay Nike. Yarn. Sa mga hilig og polo shirt diha, okay mo ngadto ta sa luyok ato ipakita ato ang mga black. Kay gilahi man ako ni sa pagsud sa washing, o di ba? Nagasto gyapon ta, gasto tag sabon, gasto kuan para lang nga nahumana og laba sa inyo ha. Oh, yarn. View, charot. Pakita ato tong view o dara. Ang dragon fruitan ni Marcelo. Wag ang ating tanerm yarn. Agita sa mo diri porting sa muka sa amin. Yarn. Aritas luyo. Oh, diara ang kuan mga black. Wa nilabot ha. Akin yarn. Oh, daray. Ang mga dark colors. Yarn. Oh, diara. Sa mga hilig og mga polo shirt, nasa tay mga t-shirt ha, kay mix ni akong nakuha. Okay guys, ayan say brand ani sport fashion. Akong kamot di kay nako ihikap kay gikan ko nagkuan sa akong tanom, ana-ana lang sa hello. Wow, ang akong gisundrokan gahapon ni plain na. Wow, grabe guys, na adre dili jud na kuan makuha la, Ginoo ko ka struggle ox no dayon. Unsay mga brand ani nay Balino dayto, Balino o yarn. Unsa na siya o di ba? Unsa ka branded mga langga. O natay Polo Sport, natay Timberland nga brand. Okay, sa mga dili familiar na nga brand, paki-search nako mga malangga. O yarn, natay Polo nga brand. Yarn. Di ba? O yarn. Asa pa ni uban diri? Oh, natay Columbia nga brand. Oh, yarn. Lah, mabatay makuan day ko ani, masinyag makuan ko. Oh, yarn dara. Aber kanimo. Hala, basig ma-black ko ni ako ano. Kaya ako gipangbasa ang mga brand. Char. Oh, yarn. Okay guys. Kisay mo mind sa sale. Yarn, ang loyo sa amin, ang loyo. Okay. Grabe lapok. Mauna to siya.